live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. Makigsunan atong gisaulog karon ang dakong piyesta sa Santissima Trinidad, ang kinauyukang misteryo sa atong pagtuong Kristohanon o pagtuong Katoliko. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo.
Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan. Busa mo dangop kita karon sa kaluoy sa Dios. Haron ang atong mga pag-ampo o mga pahanungdan mahimong angayan sa iyang atubangan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Kristo sa langit. Ginoong Jesucristo, bukulan sa lahat. Ginoong Diyos, Supremo sa sa sana sa kalimutan kaluoy kami. Ikaw ay naging santo sa lahat, dawatan ang panahon. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ikaw ang santo sa Santo diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Diyos nga mahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan, ug sa Espiritu sa kasantos, nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo, dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pagila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalahangdon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala
pakamo mga tao. Og sa panahon sukad buhata sa Dios sang tao, og pangutana sa tibuok kalibutan, kung sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo nga gikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog, ug buhi pa ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha sa katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang og mga milagro. Busa, hibawin ninyo niining adlaw og itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit og sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod o kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo og sa inyong mga anak. Og mabuhi kamugdugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ng nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ng nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Pinagi sa ginhawa sa iyang baba ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya ug kini mahimo. Misugo siya ug kini mibarog. Bulahan ang nasod pagipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gatanaw nga na kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon.
o pag-amping kanila, bisan pa sa gutom. Wala naman ipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy, O Ginoo, maaniya unta ka namo, nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Ulahan ang nasud ang gipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kayang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon. Amahan ko, makighiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu, ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang mga isig kamanununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo, kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea,
didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Mga kaigsuunan, gidapit kita sa liturhiya sa pulong nining atong panagtigom karon sa pag-amgo sa makaluwas nga presensya ug lihok, presence and activity sa Santissima Trinidad dinhi sa atong tagsa-tagsa ug katilingbanon nga kinabuhi. Ang pangutana, unsaon man nato pagsud-ong kining maong tulog karon kaayo nga misteryo. Misteryo mahitungod sa Dios nga usa apan anaa diha sa tutulo. 1 in 3, 3 in 1. Unsaon nato pagsud-ong ang maong misteryo. Diha bitaw kunoy giatake sa usa ka mall makaigsuunan, kalit lang hagba. May na lang kay dihay pare nga naglaag-laag pud sa mall niadtong panahon na. Iyang giduol unya naniguro siya nga Kristohanon, busa nangutana siya, "Sir, are you a Christian?" Say, "Yes." Loya kaayo taon. Igiatake lagi. Siya, "Sir, nituo ba ka sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, kansang kahiusahan mo'y maghatag kanimo kaluwasan?" Sus, ang giatake makigsunan nangunot din murag nasuko gamay, mingon, "Believe sa ako nimo Padre, oy, himatyo na ko dire, imuha pa madyo kong gipresentahan og tigmo." Are you kidding me? You're presenting me a conundrum when I am dying here? Makigsunan, unsaon man nato pagtutok sa maong misteryo nga kung utok lay basihan, murag di gyud masabot. How can 1 + 1 + 1 equals 1? It defies logic. So angay natong tubago ng maong pangutana, unsaon nato pagtutok sa maong misteryo. Makigsuunan, dili igo nga ato ang sudungon ang maong misteryo pinaagi lamang sa lantip nga pangunahuna. Kinahanglang ubanan gayud kini sa mas importante nga proseso. Ug unsa man kana ang maampuong kasing-kasing. Ubanan gyud sa maampuong kasing-kasing. Nganuman aron ni anang pagiha atong maamguhan nga ang misteryo di ay sa Santissima Trinidad, God one and triune. Dili di ay usa ka problema, usa ka misteryo nga angay natong sulbaron. Kundili usa di ay ka misteryo nga angay sination og puy-an. Akong balikon, dili gyud nato matugkad sa atong pangunahuna kining maong misteryo. Apan makasabot ang atong kasing-kasing. Gani nakaingon si Saint Augustine, ingon siya, "If you wish to appreciate the Trinity, focus on love." Nganuman kay matud pa niya, ang Dios Amahan mao ang nahigugma. Ang Dios Anak mao ang gihigugma. Ang Espiritu Santo mao ang bugko sa gugma nga naghiusa
sa nahigugma o sa gihigugma. Bisan pa man na murag lisod gihapon tugkaron. Lisod sabton. Muna nga dili man tingali kinahanglang sabton o tugkaron, igo na kaayo nga angay natong ampuan o sination kining maong misteryo. Unya kung ato ning buhaton makaigsuonan mahagita nga aron matuman nato kining gisugo sa Ginoo to baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, to make disciples of all nations. Aron matuman nato ni kitang una, kita mismo mo'y una nga kinahanglang mahimong disipulo. Kita ang kinahanglang una nga maningkamot sa pagtinarong. Before we can start our mission of proclaiming our Trinitarian faith to the world. Dihay usa ka parokyano gipangutana, taod-taod man jud kang sigig simba, hinimbahon man jud ka ma'am. Kasabot na jud ka sa misteryo sa Santisima Trinidad. And siya murag inana na igamay. Yung sige ko no i-describe. And siya ang nakapasabot yun ako aning misteryo sa Santisima Trinidad kining atong padrikura karon. And nga naman, ang Santisima Trinidad nga misteryo pare-pareha gyud sa atong padrikura. Dili kita unya di pud masabot. We cannot see and we cannot understand this mystery. That's true. Pero that should not prevent us from making sense of this mystery in our day-to-day existence. Mao na nga haron masinati nato ni atong tumanon kining gisugo niya kanato karon kitang tanan. Gitawag man ni Great Commissioning. Make disciples of all nation. Kung ato ning tumanon, masinati na to ang presensya sa Santisima Trinidad sa atong kinabuhi. Nganuman, ang maong tahas, dili ni gikan ni Kristo lamang, nanukad ni sa Amahan. Unya, ang maong tahas from the Father, gipaambit ni Kristo kanato. So from Christ, nakaambit ta nining tahas sa pagpangluwas, gikan sa Amahan. Unya gipasaligan ta niya nga paubanan ta niya sa Espiritu Santo. Sa mataglakang nato sa tibuok natong kinabuhi. Sa ato pa, when we fulfill the Great Commissioning, we cannot help it but share in the life of the Most Holy Trinity. Dili kinahanglang atong tugkaron. Naay mga theologians, mga great thinkers sa simbahan nga niningkamot sa pagsabot niini. Nindot ang ilang mga sinulat, nindot ang ilang mga pagtulunan, pero sila mismo miangkon nga tipik lamang kini sa kamatuoran nga dili gyud masulod sa gamay nato nga utok. Ug busa ang paghagit, ang gihagit kanato initong kasaulugan karon mao kini. Let us embrace the mystery of the Trinity with prayerful hearts. Haron muuban kining maong prayerful heart sa atong naningkamot nga mamalando nga huna-huna. Unya niya ang pagiha atong masinati ang Santisima Trinidad dili lamang as a concept kundi as a movement in our lives, creating in us goodwill, continuing in us goodness, and sustaining in us our desire for God. Busa himayaon nato ang Santisima Trinidad. Himaya samahan sa Anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Inigpauli nato sa ato ang tagsa-tagsa kapanimalay, parihog lugarin ninyo og pamalandong. Jeremiah chapter 29 verse 13. Jeremiah 29 verse 13. Nagsulti kini kanato, asa nato kaplagon ang halawom nga misteryo called God. Ato isangyaw karon ang atong pagtuo sumala sa Nicene Creed. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,
ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang katawhan sa kalibutan. Ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usara. Ug moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggihitagon, magpadayag ngadto sa tanan sa gugma sa Amahan alang sa Anak, diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga tanan Kristiyanos maghiusa, aron sa ilang kaiusahan, mupadayag sa hingpit nga sa katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan, mupakitag pagdayag sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahig tinuhuan. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban may mahimong tataw nga ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Kahimong tang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katampusang inhambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Amahan, tabangi kami aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong. Himua kaming mahiusa sa imong balaang pulong nga nagpuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Nadawat na mo kining among ihalay.
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Alang sa pagdayag at mayag sa ngalan, alang sa tanan ng Santos. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi nini himuha kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanihimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo mao'y usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa ka persona, kundili sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mauusab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbaho namo ang tulo ka nagalain-laing persona ug ang usa ka kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel o mga santos nga sa walay hunong nagatuaw matagadlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uhugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahan-a, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga'y ula alang kanihinyo, ug alang sa tanang mga tao.
tawo, aron ang sala mapasahaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nawala, si Kristo ay Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Atong hiusahon karon atong kasing-kasing o gunahuna sa pagsangpit sa Dios Amahan. Anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang ihimong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pasulay. Inunoa, luwasa kami sa daon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag, Ginoong Dios namo, ang pagdawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santisima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta magampo alang sa itong mga kaigsuunan nga nagmasakiton o gibugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa kaigsuunan nga masakiton o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay sila kauban man ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuonan kung kumprontahon ta sa mga dili sama nato pagtuo nya moingon sila nga ang mystery of the Trinity is not articulated in sacred scriptures as presented by the Catholic Church. Tinuod ka na. Apan, ang atong tubag sa maingon ta, yes, as presented, wala diha. Pero na ay traces, clear traces of the Trinity in sacred scriptures. Pananglitan sa Annunciation. Klaro kaayo, ang anghel gipadala sa Dios ngadto kang Maria. Pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, nahimugso sa iyang tiyan ang ikaduhang persona. So, klaro ang lihok sa Trinity. Sa pagbunyag sa itong Ginoo, dihay tingog nga nadungog sa langit, dihay sa lampati nga may kunsad ngadto sa Ginoo. Kini ang pinalangga kong anak. Naagya po'y traces of the Trinity. Labaw na gayon sa Ebanghelyo karon. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Take note ha, kung atong tanaw ng English nga translation, wa mingon, baptize them in the names of the Father. Singular. Baptize them in the name of the Father. So, to emphasize the oneness of the three. Naatanan diha ang elemento sa Santisima Trinidad. I-articulate lang sa simbahang Katoliko sa paagi nga masabot sa atuang pangunahuna. To make it reasonable to believe in the Trinity. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, kaluy ang imong katawhan, itugot ka namo nining kinabuhia, ang maayong mga butang, nga magdala ka namo nga nasa kinabuhi, nga walay katapusan nga imong giandam, alang ka namo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.